Daygontang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tay singgit, ang Ginoo labing higpit. Daygontang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sayang, ubulang adlaw, tuganang gitara, ipalanog ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tuganang gitara, ipalanog ng trompeta, salamat Ginoo sa imo kaayo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasa kaning Solemnidad sa balaang lawas o dugo ni Kristo o Corpus Christi. Atong pagsimba sa lawas dugo ni Kristo, kami naghatag natong kinabuhi, kaligon o kadasig atong buhat matag adlaw. Ug busa ron ta maandam sa pagsaulog tong santos kami sa ato hinulsol natong mga sala, mga itagpasaylo sa atong Ginoo. kaluoy kami Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaluoy, kaluoy kami, Kristo kaluoy, kaluoy kami, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasiluon sa atong mga sala, dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ugaday sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagabasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesukristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy, kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuong samahan, dawata ang
sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahintasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing lang doon, O Heso Kristo. Ubang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Heso Kristo, nagbilin ikaw kanamo o kandumanan sa imong pagpasakit, dinining katingalahang sakramento, itugot na nga moyo kami, nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buyog hariban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa kapatan katuig didto sa kamingawan. Dilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang inyong mga sugo. Dilisod-lisod kamo niya ug gipasagdan nga kabsan og pagkaon, unya gihatagan kamo niyag mana. Pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi ug sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundili sa matag pulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios, nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo latas ni atong hilabihang dakua ug makalilisa nga kamingawan nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig. Apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantiles aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon. Pagkaon nga wala gayud matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Jerusalem. Dahiga ang Ginoo
Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang imong Dios, O Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong anak, sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Itugot niya ang kalinaw, sulod sa imong utlanan. Ibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Ipadala niya ang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hakon. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasud. Wala niya ipahibalo ang iyang kasuguan kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang kupas sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kupa? Og dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan. Itang tanan, bisan daghan, usa lamang kalawas. Kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilatan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Alleluia, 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 Alleluia. Lamdag ka. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Si Jesus mingon kanila,
sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, og dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, uminom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod, mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, uminom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya, nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Busa, kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa iyong makatigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Corpus et sanguinis Christi, the body and blood of Christ. Kining maong kapistahan, mao kini ang magsira sa nanglabing mga kapistahan nga atong gisaulog sa mga adlaw nga Domingo. Bisan tuod ang mga simana na sa ordinary time, pero ang mga Domingo na ay mga dagkong pista. O kining kapistahan sa Corpus Christi, mo'y katapusan nga pista sa adlaw nga Domingo, o gonya, mosab kini ang mo hatod nga to sa pagsulong nato sa kapistahan sa Sacred Heart of Jesus. Lawas og dugo ni Kristo. Ano na niyang gisulti sa matinunan nga kadtong pagkaon nga gikaon sila makatugulangan didto sa kamingawan, nakahatag kanila kabaskog, kalig-on, apan nangamatay lang gihapon. Ang bagong pagkaon ngayang ihatag, pagkaon na na mao ang iyang kaugalingon, ang iyang lawas, ug ang iyang dugo, mao ang ilimnon. Og gisulti kanato diya sa Ebanghelyo karon, ang mukaon sa iyang unod, muinom siyang dugo, makabaton og kinabuhing dayon. Ug mao kini ang atong gikalawat, matagtambong nato sa santos nga misa. O kining pagkaon, dili kini sama sa pagkaon nga tumapalit diha sa merkado, sa karbon, tindahan, pagkaon nga para sa atong lawas, aron ta makabatog kalig-on, sa kaugalingon, di ta maluya, o makapadayon sa mga buluhaton, matag adlaw. Apan ang pagkaon nga itong gikalawat, panahon santos nga misa, ang pagkaon para sa atong kalag, nga may maghatag kanato sa kinabuhing dayon. Wa moingon si Jesus, ang mukaon sa iyang unod, buinom siyang dugo, di na mamatay. Ang lawas, mamatay. Ang lawas, dunay kinutuban. Tungod kay ang lawas, atong lawas, yutanon, kalibutanon. Ang atong kalag, langit nun, ug walay kamatayon. Human, ang lawas mamatay, ang kalag, mabulag, mabalik siyang mabubuhat, nga mo ang Diyos nga makagahom sa tanan. Ang kalag, mo itong ipakaon, kung kita mo kaon siyang unod, mo inom siyang dugo, ang atong pagkaon para sa lawas, atong mapalit diha sa tindahan, sa karbon, o bisan asa. Mo ni mangigsuon, ang duha ka pagkaon
nga iyang gihatag kanato karon. Gani si Moises diha sa unang pagbasa nagsulti sa mga katawhan nga sila nakakaon dito sa kamingawan. Nakakaon sila, hinatag ang pagkaon gikan sa langit. May naghatag kanila og kabaskog pagpadayon silang panaw matag adlaw. Apan pag-abot ni Hesus iyang gipaladman ang maong hitabo, gipaladman ang kahulugan ng tinuod nga pagkaon magikan sa langit, mao siya nga nanaog gikan sa langit, ang iyang lawas ug dugo mao na ang kalanon ug mao kini itong gisaulog matag Saulo to Santos Kamisa kay mao kini ang sakramentong gitukod panahon sa katapusang panihapon. Po sa mga igsoon, kining pagtulunan na di na bag-o para kanato matag tuig ato ning gisaulog og daghan pang mga bahin sa misa ng maong dugma o liturhiya karon itong gihisgutan pagtulunan ang gihatag niya kanato nga siyang matug nga kalanon yang dugo matuod nga ilimnon busa ang atong pagdawat ini ubanan sa hugot kapag tuo. Ang atong pagdawat ini o pagrespeto nagdepende unsa kadako ang atong pagtuo kaniya, unsa kadakong pagdawat kaniya isip atong kalanon o atong ilimnon. Busa ang kalambuan nagdepende sa matag usa kanato ug niya ato kini isabwag sa uban. Ano susab ni ingon ini ang mga pagtulunan mapadayon gihapon so maabot nga mga henerasyon. Palihog manindog. Ang atong hiniosang pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa lapay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kaniya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka nato mga tao galas ng kaluwasan, may kanausikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo na imo nga may lawas, kanimara nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus tugon ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og gilubong. Si katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mabalik siya nga mamayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay, uyang kingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa manok sa anak, dungan sa manok sa anak isimas ug imaya, misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasiluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa mabanaw sa mga minatay o sa kanaboy sa buta kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang labing makagahom nga Amahan nga mihatag kanato sa iyang bugtong anak nga atong matuod og buhing pan. Mutuo kita sa Pangingon, pan sa kinabuhi dungga kami. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang mga katawhan sa Dios nga nanag-ambit sa unsang pan magkahiusa diha sa pagtuo sa buhat ug sa pagkaluoy magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan magkahiusa diha kang Kristo pinaagi sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanang miambit ni ining Eucharistikanhong kasalaugan, mga tungdanan sa mga kabus ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit ug sa mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami.
nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw. Atong hatagag panahon sa pagpakitag interes alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga sa mga nangamatay karong adlaw, ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pagsalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa Ang kinabuhi, dungga kami. O Ginoo, mapaminawon ka sa mga pag-ampo sa imong mga anak. Dunggang among mga paggipangayo diha sa tumang pagsalig. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daiguni ka Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nga dawat na mo kini nga mong gihalat, ang panubino nga abot sa yota, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kana amo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Mga igsoon, magampo kita aron kini atong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ng taas Ginoong kabisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa biyaya bugmay siyang ngalan, alang usab sa dong gabuslanan sa tibugyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang maggasa sa kahiusa ug kalinaw, nga sa katingalahang paagi, mo'y gipasabot ubos sa bayhon ining mga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga dusa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong kayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon samtang mipahiluna siya diha sa kananan uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga walay buling nga kordero, gasa nga takos madawat nga maggadayeg kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa katapusan sa panahon. Dinhining dako nga sakramento imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diha sa kasantos aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug madugtong sa usa ka gugma. Usa, nagaduol kami niining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug motubo nganha sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa, uban sa makasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa mong kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa kaawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Sa
pag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santo gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniya pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na kato silang among giampo karon. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon, o mo ikaw himayaon, pinahagi ni Kristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag na kaniya makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong pagitudlo ka nato ni Kristo atong mananobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among mananobos. Ang gahumugang himaya, hahangtod sa kahangturan.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka si mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo simong kaboboton, hatagi kami simong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ato'y pakitang timaan sa atong panagining sunay. Nagdayit na kami. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ang makalawat kanimo, panulong mo lamang mamamaayo. Magampo kita. Himoa o Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagka-Dios, nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas og dugo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. O manalangin kanyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Tapos na nga itong misa, atong dadong kalinaw, ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.